si Teacher Dare. Karon mga bata, aduna na usab kitay laing leksyon. Aduna ako'y ipakita nga mga hulagway. Mao kini ang pipila sa mga gikinahanglan sa usa ka bata sama nimo. Gikinahanglan sa bata ang pagmahal sa iyang mga ginikanan. Gikinahanglan sa bata ang pagkaon aron mudako siya nga himsog. Gikinahanglan sa bata nga moeskwela aron adunay matun-an. Gikinahanglan sa bata ang matulog aron makapahulay ang lawas. Gikinahanglan sa bata ang magdula uban sa iyang mga higala. Mga bata, aduna usab kitay mga angay sundon sa eskwelahan ug sulod sa classroom. Mao kini ang mga panugon nga angay natong sundon. Manimbaya sa mga tao sa palibot, maminaw sa teacher, likayan ang pakig-away, makigigala sa atong mga kauban sa classroom, mangayo og pasaylo kung makasala, mananghid ni teacher kung moadto sa CR, magulat kung wala pa ang inyong sundo, og magpasalamat ta permi. Karon na ako'y mga pangutana sa inyo ha. Kung sa atong buhaton, kung kita wala pagisundo sa atong mga ginikanan paghuman sa atong klase. Tama, maghulat ta sa atong sundo. Sunod, kung sa atong buhaton, kung kita makasala sa atong higala o classmate, mangayot ta o pasaylo. Sunod, kung sa atong buhaton, kung kita gitagaan o gamit o pagkaon sa atong higala o classmate. Tama, magpasalamat ta. Moingon ta og thank you. Sunod, kung sa atong buhaton, kung mataguan nato atong teacher. Tama, manimbaya ta. Kung sa atong buhaton, kung si teacher nagleksyon sa atubangan sa klase. Tama mga bata, maminaw ta ni teacher. Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay.